Hingkod yun yung dulaan niya kariling ba kay? Tudluan siya ko sa tarong nga dalan. Hala! Gibalik na po ko diri ang balay oh. Gidaman-daman biya ko atong isbrikan bay. Di jud ko katulog ba og dili jud na ko makuha. Ay, moadto de ko sa ibabaw, magpatik-atik na po ko dito. Yati, kapuya po na nga ligid oy dako kayo. Pero sagdi lang, mapuno og ginikuli. Padayon ko dito be. Mutrex na po ko diri abe. Kay katong ni Ajay, ang gamay nga ligid kaya man. Kini na po daw dako be. Trex. Kapuya oy, may tagna si Auntie Drewe kay mangayo na po ko og Diyos. Ayo! Ante! Ay tao! Murag wala man si Auntie bay, masigsige na kong tawag. Pabor ni ba? Pangita di ko pwede na ako masuludan ni ako ang ligid be. Daw be? Patay! Pabor! Wala gyud tao bay! Makuha na dito na kong isbrikan ron. Klaro kayo. Ibilin sa nako ni ako ang ligid be. Hala! Naamagi sila kustan bay! Nagplag-plag po na sila oh! Lagi rin si kustan ron! Bahala na sila dra oy! Basta kay manguha ko rin pwede ibalik ya! Hala! Naipalaw kat sabay! Pwede na ni! Ay, ninduta yun og balay ni akong kuya og ate oy. Hala, si Diprox manibay. Unsa na po kay kabuangan eh. Duulon doon ako ni Be. Nagagawat na dyan ko bay! Hoy, Diprox, nagunsa naman po ka dire. Hala! Isugo ko sa asawa sa imuhang kuya oy! Yan ni magkukwatong ni Agigon niya. Niingon siya nga, pauralon na ko niya. Mo ni akong gikuha ang pala og angat sa. Wato na ko tan! Ilad na po! Taysa, Unsa man tan? naamang ko sa taas ang patrabaho ni Ate God. Ngayon di amang kasaubos. Diri magudot ako maguna kay ugaw kayo daghan kay sagbot. Di man na pahinluan diha. Dito man oh, mag-garden ka. Patay! Way klaro ni, delikado ni. Tarta, asa man? Tara, sunog ta dito oh. Dapit! Pagdali dira, na dito oh, unahan. Yate yun ni Kustan, mo yun ni hinungdan ba na dili ako ang baligya? Pagdali Diprox. Yate, nagkakontrata na biya unta ni sa mamalitay. Oh, diri na ta. Kita ka na. Mauna ipatrabaho sa kong ate, imuha ng palahon. Yate, dagaan na di ayan oy. Ayaw, nagreklamo, trabahante raman ka. Patay, dili pwede ni. Kaya huwag ibaligyan ako ni mga gamit. Ginansyado pa ko ni ba? Pila na adlaw anitan. 100 imong adlaw, mo man tingon ni ate sa ako. Matay, dili gili pwede ba? Lugi jud ko ani ba? Marubo-rubo pa jud ko dra og trabaho oh. Dugayan ni mo, Diprox, ay. Pagtrabaho na ka. Yate, tumanon lang siguro na kong suguan ni. Kaya huwag dili ko mutuman ani. Masakpan jud ko sa kong plano jud ani ba? Oh, kana diha Rox, dapat mahawa na diha ha, kay tamnan man na diha girmuda. Karo nga pud Rox, mura ra magag nagduwa, 100 ra ba imong adlaw ha? Yate katan, puspusan ti kag pala ron. Dili biya ikaw amo. Lakaw ka para makapokus ko diya sa mukha ni moy. Oh shit. Sige, mulakaw ko. Bantay bitaw inig-balik na kung di na mahuman ha. Yate ni si Diprox, nagpatik-atik pa oh. Nagtuo siguro gula ko kabalo nga siya nagkawat sa mong islikan. Ituguan ko ni sa pulis be. Kini, pabor, kaya wala na si Kustan. Musibat ako be. Patay, wala gyud si Kustan bay. Munaog na ko be. Kini, ibaligya na gyud tan eh. Tan! Hoy! Hoy Diprox, nakoy kauban pulis oh, mutabang sa imong paghinlo didto. Yati, kaya raman to tan. Ngano nagtawag mo magkaog pulis? Wala ka na! Mo ni nakawat sa sprikan Oh, dali! mo na sir, dakpa na sir. Ayaw sir, ayaw sir, ayaw sir, ayaw sir. Uy! Uy! Ayaw sir, balik diri. Ayaw sir, ayaw sir, ayaw sir. Uy! Balik diri! Ayaw sir, ayaw sir, ayaw sir. Yati, lisura ni mga nabuhi oy. Gusto ram ta ko mo palit og nagamakaon ba? Ayaw sir, ayaw sir, ayaw sir.